Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, hisgutan na karong buntaga kining hatid o balik probinsya program nagipatuman sa kagamhanan aron makapamauli na kining mga locally stranded individuals sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya, mga munisipalidad o mga syudad. Karong buntaga mga kapuso, makauban sa nato taga Philippine Coast Guard, usasab ni sila sa nangunay ning maong programa sa kagamhanan aron makapamauli na kining mga LSIs. Makauban nato tigpamaaba sa Philippine Coast Guard Central Visayas si Commander Alvin Dagalea. Good morning, Commander. Thank you so much for joining us, sir. Kumusta na ang atong hatid probinsya, sir? Gikan nato diri sa Cebu Coast Guard, pila na atong na-facilitate nga makapamauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Able to facilitate about 344 na LSI na kita na nila nagkakita na barko ng BRP Gabriela Silang, BRP Cabra, and BRP Malapascua. So expected in these coming days na din abot ng additional other vessel coming from Manila also carrying the same LSI. Mauna sila padung Tagbilaran, Bohol. So gigamit na to, sir, atong mga vessels sa Coast Guard or makahatod ang lain-lain nga mga probinsya, sir? Yes, sir. Not only actually in Tagbilaran, but even in other region, especially Mindanao and Visayas. Magdepende, sir, sa gidaghanon sa LSIs padung sa usa ka lugar ang inyong pamaagi sa pag-transport kanila? Yes, sir. Kasi atong ikwento ng ilang accommodation sa barko, kinahanglan dili sila crowded sa sud sa atong barko. Depende sa capacity kasi we also protecting our personnel. Dapat dili gid maka-mingle ang personnel sa kaning mga LSI for safety also. So yung mga challenges, Commander, nga giatubang ninyo sa Coast Guard nining pag-transport nato sa mga LSI? Actually, daghan challenges. Like for example, sa atong personnel, since they are exposed kaning sa mga LSI, kaya dili gid natin ma-sure pa na how safe they are, even though they undergone the swab testing or rapid test. Yun, kasi for the past weeks, na atay mga na-positive mga personnel, not only here in Cebu but also in Manila. So daghan ang mga personnel na nagkaroon na positive na positive sa COVID. Gawas ani, Commander, usa pa ibang mga programa nga gihimo karon sa PCG karong panahon sa COVID-19? The vessel safety policies, maritime security, maritime law enforcement function natin continuous atong gi-implement, especially diri sa Central Visayas. So ang patrol operation nato, ang law enforcement operation continuous, and diri sa atong mga port, we closely coordinate with other agencies and to ensure the safety and security of Cebu province and diri sa Central. Karon, Commander, nga mag-GCQ na, unsa ang pagpangandam unya, Commander, sa Coast Guard ining mahitabuon niya ang mga exodus sa mga pasahero, manguliay ug moabutay sab? GCQ naman ta, no? So in place na actually ang atong mga ginagawa baga we support and organize naman na ang atong mga trabaho diri. So wala naman tayo nakikita problema, but we always expect na ay mga influx of passenger katong mga na stranded nga diri sa Cebu province, and kanang muagi lang diri sa Cebu. Kasi always lagi man ay kaning Cebu ay ano man ang transiting point. Sa pag-GCQ na nato, Commander, unsay mga napanglantawan ninyo nga problema ining pagbukas na sa atong mga pantalan? Wala gid fix na biyahe ang makabigla mo abot ang mga uban na hindi sila aware na naay biyahe padung sa ilang destination, kasi nagkaroon gud ng changes sa mga schedule ng mga vessel going to Mindanao, going to Eastern Visayas. So sometimes di gud mosunod sa ilang sailing frequency. So mao na atong ina-expect ko. At saka syempre ang protocols, kasi yung
ang kung daghan ang tao diri sa puerto, very very vulnerable sa possible spread kasi we cannot say na they are all cleared Mhm. even though na naa na sila yung mga swab test, no? Anita sa mga commercial vessels or mga passenger vessels, Commander, pila ka porsyento ang pwede nilang makarry sa mga passengers? Unya, unsay inyong monitoring pamaagi ani sa Coast Guard aron ma-implement yun inyong mga palisiya? Dapat kuwan lang sila, dapat authorized lang mukarga sila ang 50% Mhm. of their total capacity. Mhm. So example, kung 100 ang iyang capacity sa isang ro-ro vessel, dati mo pwede ka mo karga ng 100, karon up to 50 lang yun mo pwede. And ang social distancing, like for example, the accommodation, kung kanang mga daanan nila, dili sila pwede magtikit-tikit sa kanilang mga bedding. So naa sila yung mga distance na mga social distancing pa rin good mo. O-observe good sa sud sa barko, and they have to wear the face mask and kanang mga disinfectant. Kinahanglan good mukwan ang conduct ng barko every departure or before departure and after disembarkation. Finally, Commander, mensahe nimo sa atong mga nagtan-aw karon, labi na atong mga pasahero, mga LSIs. Sa atong mga LSI, no? Before sila if they really want to go home, no? Alam naman natin, no? They really want to go home. Before mo comply gid sila sa unsay mga protocols, government is doing everything to ensure the safety not only us, like sa mga frontliners and everybody. So, kailangan natin at ilang operation set na ginagawa natin. Alright, magpasalamat pig dako sa imong time nga gihatag kanamo karong buntaga ang tigpamaba sa Philippine Coast Guard 7 Commander Alvin Dagalea. Thank you, sir. Thank you, sir.